patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. At home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikon,
the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Universe. Enero 5, Martes karon. Ano na po ng inyong mga kagahe, ang inyong Hilas King, Bernie Bitok-Bitok? O ang iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning! The sun is up. Ang kailangan mga mga pinang, kailangan mulakaw na. It's another day. Pag mata pa lang ninyo, ingnan ninyo nga yes. Nindot ni nga adlaw. Tapos tanawasan na ang yung sa amin. Pag medyo apiki, pero inagya po nga. Pike, gwapo man ako, gwapo. Ino nimo, ini. Tutukan nimo. Ay lang isyo ng gwapo-gwapo kay ma-hurt man ka. Imo tutukan sa amin, ina nga, madato ko. Kana. Ano ba? Di, pwede mo kumingon nga, di kayo na gwapo, pero at least na talent. Di kayo gwapo, pero kalinga naon mo asenso. Ano ba? So, dapat pagsugod pa lang, kanang ay, sos, nagaling uban lagi karong kagahian, kamulo palang panday sa sari-sari store. Oh. Nanapoy ko, ingon pa, apiki yun ni bay, murag, Ah. ni ba, murag lugi yun eh. Di, wala pa yung gagawin taglinsa. Di, pati hiwi Sa mga ga-drive diha, amping ka lang Mga taxi hinay-hinay. driver, private driver, unsa man ang mga drivera, good morning ka naton tanan namin mo sa 93.5 Home Radio. Kay Basta Driver, Sweet Lover. good morning ninyo mga kagahi. Nalipay na po may nga naamo diha karon, gasubay ka namo. Thank you very Daga much. kayong salamat. Okay? O tana, para na mo diri nga ready na kayo sa 2021, ha? Anyway, 6:55 sa tong oras mga kagahi. O syempre, kung kagahapon atong gistoryahan nga angayan bang ipatuman ang kanang Usbaw sa PhilHealth. Oh. Nanapod. Karong buntag, mao niyo, kaniya. Okay pod ba mo? O na pod. Kailan ang pod ni? Okay pod ba mo sa iduso nga usbaw sa SSS contribution kada tuig? Pati ang SSS. Oh. Kay pildi na sila sa Sputnik. SSS, samahan sa sobra 50. Dili, kanto ni kuan. Kalaban sa Sputnik gang. Okay po ba mo sa idosong usbaw sa Social Security System contribution? Sana man eh. Ay! Kada tuig. Unsa naman lay gaubos karong kagay art, mga panty na lang, ana. Lawlaw. Oh, tanan gasaka panty na lay gaubos. Kana kung namanti pa. Oh. Onya kung si Tulits dire. Di na gani. Wanay garter. Hunghunga na gani ang asawang ayaw na pamanti, mura man gyapon. Ang iyong tubag. Oo. Oo. Ang ayan, kay kinahanglan na sa gobyerno ang pondo. Kailangan. Dili. Pinasupak yun. Dili. Di kapital, nakakapital tanan. Dili. Kanay ikatuloy mo, hindi na permi. Di nakatuloy siya nga, dili mi, kay na-shutdown mi. Wakoy paki. Kay na-shutdown mi. Kasi rin na-shutdown di ay. Pasabot wa naman po may bayad-bayad. So wa mi pakialam, increasean nyo na or dili, wa naman po may nakapadayon sa mong contribution. So, bitaw. Na-shutdown man mi. Uy, kadyot lang, siyempre kagahapon. Nagsugod ang Kuyamis. Kuyamis! Daghan kayo ang mga hamis. Ang atong 8 Kuyamis Festival. Okay. Unsay mga katikaran teka diha, muna. Guy Bernie? Mga kagahi, atol sa pagbukas sa Kuyamis Festival 2021 kagahapon. O kani, gisugdan na kagahi art. Gisugdan na sa ang photo og handicraft exhibit sa Centrio Mall Event Center Cagayan de Oro. Bisitahin Actually nito. kagahapon na sila formal lang cutting of ribbon pero wa na kasi sila
nag-ingon nga nagpa-event pa kay gilikayan lagi ang pagtapok-tapok. O sa may gamit sa pagunting, virtual. Niyato sila dito sa mall. Ang mga litrato, ang naka-exhibit dito, ang mga litrato kuha sa niaging Kuyamis Festival sama sa mga street dancing competition. Samtang ang mga handicraft gama gikan sa mga produkto sa lubi. Produkto kini sa mga lumad sa probinsya. Ganahan yung kaglubi. Lubi! Munang mas ganahan ko sa Lubi Festival. O ang photo, ang handicraft exhibit, makita hangtod Biyernes, pizza 8 ning bulan. So adto na mo, bisita na mo sa may Centrio Mall. Yan. So gibisitahan gina ni Governor Bambi Imano. Good morning! O gana di ang exhibit nato. So kung matumog mall, ay mo kalimot nga mo bisita diha. Okay? Kuyamis. Ngano Kuyamis. tuod Kuyamis na ang ngalan? Kanang Kuyamis, kuha man na siya kind of, it's a kind of coconut. Nahamis. Medyo putot-putot daw na siya. Mawa? Hopefully, kuha man na second to the last ni nga Kuyamis Festival ni Gobno. Kay next year, para election naman. Kaya usa naman siya. O Kana, magkuyamis pa kayo po sa January, ang election ko. So, napa siya second to the last. O matod pa sa yung minsay kagahapon, kung unsay mga pagkukulang karon na kuan, gusto niya ang last nga hura sa Kuyamis Festival niya siya ang gobernador. Iyang dublihon ang budget. Mawa? Mo ba? Kaya, Oga. ma-budgetan man pod ka ta diri atong programa. Mao na diha ang pangutana diha. Gob. Gob. Oga, hello po sa tanan mga mayor nga busy pod mga kagahi. Kaya again, wala may mga booth karon diha sa kuan, Capitol Grounds, so nara sa mga tagsa-tagsa nga mga munisipyo. Good morning di idea Good morning. sa ako ang brother ang very worshipful Peter Unabia. Ay. Vice Mayor sa Hingoog City. Oy, boss. Mayong buntag niyo. O kang Congressman Christian Unabia. Good morning. Good morning. Ha? Sa mga Unabia brothers. Kang Eugene nga grabe nga golfer. Ha? Anyways, Good morning ninyo diha. Oh. Okay. Oga. Asa may mo ang idalit ka nako karong buntag gabi kay gusto ko og something new. Kani ni. Nabatay bisita Kinsa ron ba- nga makapa-inspire? Kinsa ba'y magdahong na usahay pag mayon taog kakanin vendor. Oh. Nakita to naram na sa kilid-kilid mga ginagmay ra makina. Oh. Kinsa ba'y magdahong nga O sa may usa- Bisaya sa kakanin. Ay, nagalo na. kakanin mga Kanunin. Ha? Amot mo sabay Bisaya sa kakanin. Kana sa to mga kuamara. Sabay na dia kana mga putumaya, May ngana. kanang bingka. So lalimang ka kaning kakanin pila ra bay ginan siya gid ana ba gyud. Stilod anay lang. Pero karon nahimo na siyang caterer. Oho. Oh. Kana ba nang kanang kuha mga pag mangihi ka? Ha? Katiter to, katiter. Lahi ang caterer. Nawala man siya sa frame, boss. Okay mo na itong isgutan karong giunsan niya basing nasa gisagol nga ingredients sa kakanin. Ha? Ano man na na- mo siyang caterer? Kinsa man na atong bisita o sa background Ang na. atong bisita Di, actually, kasi yung background na siya ang galuto mismo. Siya mismo. Kapamaligyan kakanin sa mga silingan una. Tiguang na ni. Medyo bata-bata pa. Mau ba? Tapos siyang gibuhat, di wala lang siya maghulat nga kanang di lang maghulat nga tapos na imudol mo palit. Ayang gibuhat, gisuroy niya kini sa City Hall o sa Kapitolyo. Ah. Oh. Diha kang Moreno o kang Imano. Oh, so kumato sa City Hall, nakayelo siya. Iya ko sabon niya sige na. Naka-green. Green ba na dia o Green yellow? na, green. Green ba na sila dia o green? Oh. Tapos pag maabot siya dito, Green nag-violet na. na pala siya. Yellow din ito. Oh, sagol man na sila dia. Ano daw? Sa Villanueva ang green. Nga. Pag mato siya dito sa Kapitolyo, Mag-violet. naka-violet siya. Oh. Pag mga Villanueva, naka-green. Naka-green. Siyang gibaligya, gisuroy yun. Nikala tungod sa word of mouth. Sa walang Og word of social mouth? media. Word of mouth. Mga pagpama ba, nga nilagsik sa baba. Ah. Di ka ng mga istorya ba mo, maginip pinaka-the best. Tapos, sa social media. Og lami man di ay. Oh. Nalamian man gyud so na giganahan na dito na dayon nagtuloy-tuloy na dayon. Karon kay terer na siya. Okay. Og ato nakita karon background ra niya nawala siya sa camera. Ba asam ni siya ba nag-CR naman siya. Kauban nato ang usa ka caterer na karon nga si Rick Bacarisas. Boss Rick, asan? Nara. Rick Bacarisas, gahi kabay, maayong buntag kanimo Rick.
Boss Rick, mayong... Good morning kanimo, Rick. Paki-unmute sa Boss Rick. Ayan. Paki-unmute sa imuhang muti. Oo. Nakamute pa ka, boss? Nakamute? Hala, na microphone. Lahira, oh. Ha? I-unmute sa boss. Paki-unmute ko sa imong Zoom. Oo. Madunggan ko nimo, madunggan Madunggan, nimo. madunggan. Thumbs up daw, thumbs up, thumbs up. Oh, wala. I-unmute, boss. Di, i-unmute ng imuhang usa diya. Kana sa imong screen. Okay na? Medyo lang. Ha? Boss. Ha? Rick? Boss Rick. Rick? Wala, Rick. Wala mo gawas diri sa amo, Rick. Nakamute pa ka rin. I-unmute, ikuan. Tawagi daw siya, be. Para kuha kay atong oras. Ayun! Kana. Okay. Okay, Rick. Again, Boss Rick, good morning ni mo na. Hello, good morning. Yeah. Rick, istoryahan nato ning imong kakanin. Kakanin, nagsugod sa Oh. kakanin, ikaw nagluto. Kakanin bindo. Gisuroy nimo sa mga sitiol, gisuroy-suroy, hangtod nga ni sikat kini. Mo ba ni naitabo, Boss Rick? Yes, mao na burn. Usgyud sa pagsugodan ni sir, nganong sa tanan, nganong kakanin man ang una nimong kaning mo'y akong lutoon. Nganong dili man hotcake, nganong di man Hotdog. hotdog, nganong kakanin man. So, una ini sa tanan kay one man kining wala mo kitabaho kay nas kami sa trabaho na mo sa una. So, kining human dayon kay kining kuan kining wala may laing choice kay wala lagi trabaho lagi. So, ang katoong kauban sa trabaho kay naman siya kining kuan gabuhat mo sila kakanin. Pero kami daan gabuhat may kakanin pero wala na mo gina-market sa kuan. Oh. Wala na mo gina-market. Unsa man na ang mga kakanin, Rick? Sama sa Sama sa kanang bingka. dili kanang kasaba, kamote, Unsa man na nga pagkaluto sa kasaba? Kasaba cake. puto Manila. Dili gis kuan na siya nung agra. Mga linungag nga mga unsa balanghoy ug kanang kamote. Oo. Ingana ra gid ay. Unya, So din siya gimas. nya gimash. Oh, Tama. gimas. Unya gihimong puto. Gihulma rin. Gitimplahan, gimold. So diyan na din tamang daog sa presentation. Unsa nga mga molding, Rick? Na ba kay mga sample ng mga molding na sama sa giporma nimo og microphone. Ana. Di ko malagulingin, good sir. Lingin ra. Teka muna, sir, sa tinud anay lang sir. Pag ingana ba ang kapital, pila ba kapital ana ninyo sugod tapos pila ra pay ginansya sa usa ka Wala kay kanina? gipangayo ra niya skugo ng mga kanang nangahog nga kamote. Kahit kuan ni mga 300 pesos. 300 pesos. Oh. Pesos. Oo. Pila ka So pieces na? ni-click man siya. So mo din to na yun nga nagtuloy-tuloy na yun siya dayon. Unya, unsa tawag nimo sa imuhang baligya sa imong kakanin? Kanang Rick kakanin, ana? Rikis kakanin. Rikis ka kanin. Hapit. Sir, sa katong pagsugod ka, kanang 300 nimo pila tubo pod. Oh, nikita kag 320. Kato nga po siya. So 600 nga na. Ha. Oo. Unya imo na ring kapila makasay sa kaadlaw magluto og magsuroy-suroy atong panahon na. Actually, mga kuan yun, kining kausa na. Kada mahurot luto na pud ka ana. Dili kay kapoy naman sa kayo. So, ako lang balaon lang oras. Ano kay time management? Kuan, Tapos, luto pa ng buntag. Human bang luto pagka humanda yun, luto na ko ng isuloy na ko ng buntag. Pagsuloy sa buntag, ang nabili na po pagka sa buntag, isuloy na po na pagkahapon. So tinood na nga mato kag City Hall, nag-ilis ka. Unsay color imong suoton pag mato kag City Hall? Mag-yellow ka, pag matukaw Mag-yellow, ka ng pag Kapitolyo, matukaw- mag-violet na mo ka ana. O dili man. Di ay. Dili man. Pero ang kakanin, very colorful, good siya. Tanawa galing kagayat mo na iya na nga kanin kanang ingana tanawa galing na nasa picture. Unsa to? So ang naitabo Di, niya, pero unsa to nga mga kakanin gani? Daghan man eh. daghan galing. Sama Daghan sa man siya. sige, ipasibo sa kadaghanan nga sige. mao na ang imong mga produkto Rick. Kuhan ka ng first, kining mash kasaba. Ikaduha, kining buko pandan, pichi-pichi. Ha? Katulo, kining masi tikoy. Tikoy? O, kanina yung... oo. Tikoy. Kanina yung kaning purple is kuan mash kamuti.
Amo nang mas kamutihan para sa kuan sa Kapitolyo. Ang tama ang giingon ni Rick, ang naitabo ni Rick, tama siya, kabalo siya nga common man ni siya nga kakanin. Pero depende na rin sa presentation. Kung makita nimo kagahi art sa atong screen. Oh. Gwapo kay pagka-present pero nahimo siyang budol sa mga kakanin. Talaylay color. So walay politiko, nay pula, nay violet, nay green, nay yellow, sagol. So gwapong presentation. So mas lami na din tanahon. Ana na dayon. Unya, daghan nakakarugsuki gahi Rick. O daghan na sir. Naka sa social media, asa man kanila makita unsa ang pag-order. Kuan lang sa kuan ang mga number man kuan sa kuan lang po na yung kuan sa kuang FB. Unsa imong sa FB, sa ang imong FB FB. kaya ato na i-promote diri. Oo. Libre ang pag-promote diri sa gahi ni Bay. Alang kaninyo nga mga gagmay negosyante. Rick Bacarisas sir. Rick So Bacarisas. kuan na ka na imong personal running nga Facebook page Pero yun. na ako wala na ako Unsa to? Rick Bacarisas. Rick Bacarisas. Ang iyang Bacarisas, B-A-C-A-R-R-I-S-S. Ipagawas siya sa tuang screen para makita sa kadaghanan. Para pon madunggan nato sa, Rick sa Bacarisas. radyo. Diha na sila mag-order sa imong Facebook, Rick. Oo. So kani, labi na ka ng for example, na yung mga kasal, nauson man na karon na yung mga pika-pika before sa kanag yung reception. So pwede kanila na i-book, Rick. Tama, di ba? Pwede sir, pwede oh. Yan. So sa pila ka adlaw una ka nga nila nga kanang maka-order sila. Pwede ba manawag merong buntag sa alas 7 makuha dayon pagka alas 8? Or ugma na dayon, ugma pa na. Dili pwede kay ano kay kutim gud siya nga trabaho gud so ang uban mapabuking sila mga a month before. Ha? Ha! Grabe Oo. po lang What if moy ko nga ugma na ako, Rick? Pwede dili na pwede? Kung ugma. Pwede ra gyapon, depende sa akong kuan Sa kung dili kabisi. ko busy ana. Depende kung ang mag-order gwapa. Kana. Okay, iparis na mo sa Gwapo. among sikwate na among sabroso tsokolate. Online mo gusto ko hati gyapon balik ko kung kakalin. ni Paris. Oh, Boss Rick, Oh, sige, imbitaha sila nga mo bisita sa imo ha. O gaon sa po imong mensahe para sa uban na preni mo nga ana ba nagsugod ra gyapon Oh. sa pagsuri-suroy, Di, kaniyo nawa sa trabaho. nawala sa trabaho. Nagpandemya, unya karon negosyante na. Unsaon man inspire ang ato mga kagahi, Rick Bacarisas. okay sa mga mamaligya ay dili sila mawadon ano kanang paglaom o kinahanglan pud nga sila na sila'y innovation sa ilahang ining pagpamaligya o ganang pagpangluto sa ilahang kuan kung sa ilahang lutuon kinahanglan nga naagid sila kanang innovation para mailapod sila. Tama. Pero na kay on nimo nga signature nga itsura ba. Kay kung imo no naon, dali pwede ra man nimo natun-an sa YouTube ng mga kakanin. Pero siya tanawa, di ba? Colorful na kayo. Napay bulak-bulak. Napay bulak-bulak. Apil ng bulak, libre na pag baligya. Part na sa design. Apil na sa kuan sir sa setup. Apil na sa sino tanawa. Okay. Very good, very good. So, kanang na-inspire kami sa imong istorya, Rick Bacarisas. Hinaot nga magpadayon ka, bisag wala na ang pandemya, ang imong negosyo padaka. Okay? Okay, salamat kayo sir. Okay. Very good. Rick Bacarisas! Certified Gahi Kabay! Congrats! Very inspiring. Tanawa ka mo lagi di ang anawa nagtrabaho. Di din hingon nga maglungkoy-lungkoy din mo diha. Ana? Una-una dayon tapos again kung patanaw nimo ang lesson po na aning kang Rick Bacarisas. For example, imo negosyo daghan na may naging anya. Daga naman nagsuman. Daghan na may nagsuman. Oh. Maguna na din kag unsa ka. Hulbahag! Kuan? Kanang, Idako ang imong ulo-ulo sa imong suman. ala. Diving ka. Oh. O di, ipurma. Katong gamaya lang ang kuan. Oh. Gisi sabihin ka. Kay mas ganahan man kay katong tik dire. Ang iyang ganahan sabihin ka katong medyo huot. Gamay rang liki. Kana si Lito. Gusto Lito sa nga di kay daw sa nang dakong liki. Gusto niya nga gamayng liki tapos daghan man ni. Alright! Nagkakayong salamat, Rick Bacarisas. O sa ka, nawad ang trabaho, nagsugod kami negosyo, karon na naghana ang iyahang mga suki. O karon caterer na. Caterer na. Alas 7:12. Ano yan na itong mga gahi nga balita? Mga
balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Ania na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang atong mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, vitamin C para mas healthy and COVID-free. Ug ani ang atong mga detalye. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Giposil patay ang kapitan sa Barangay Buena Vista, Bansalan, Davao del Sur. Biktima si Kapitan Samuel Dikdikan nga giposil sud mismo sa iyang Pinoy anan. Blanco pa ang kapulisan sa motibo sa insidente ug wa pasad maila ang mga responsable. Gahi nga balita. Padayong gipangita karon sa kapulisan ang mga responsable sa pagpamanhig sa convoy ni South UP Mayor Reynalbert Insular. Usa namatay samtang upat ang samdan sa insidente. Hinon luwas ang mayor sa peligro ug walay na angkon nga samad. Pizza 3 Domingo sa hapon gipabutan sa wala pa may 5 suspetsado ang usa ka improvised explosive device kamunong labay ang convoy sa mayor sa boundaries sa Barangay Pandan ug Pilar sa South UP. Gahi nga balita. Duha patay sa insidente sa dalan sa Dulugon, Maramag, Bukidnon. Kini human magbangga ang usa ka multicab nga nga fish carrier ug single nga motorsiklo. Nadala pa sa ospital ang mga sakay sa motorsiklo nga sila si Nelson Selfo ug Miko Palomo apan gideklara silang DOA. Gahi nga balita. Why undang ang operasyon sa kapulisan ug PDEA pagsumpo sa illegal nga droga sa Barangay Cannery Site, Pulumulok, South Cotabato. Patay si Noel Bagco, human ni sukol sa mga pulis sa drug bypass operation. Suspect na palitan og balor 500 pesos nga shabu. Sa Dipolog City, arestado si Rodel Monte de Ramos nga nakuhaan sa kapulisan og 6 kaputos nga pinaugang marijuana. Gahi nga balita. Ni surrender sa kasundaluhan ang 2 ka miyembro sa NPA sa Isulan, Sultan Kudarat. Gila silang alias Atan ug Umpak nga nagbitbit pa og 2 katag-a sa klase-klaseng armas. Suma sa 2 gutom ug kalisod nagtukmod kanilang mo surrender. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan. Oh yeah! Alas 7:15, ito na po ang buwelta ni Art. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove awardee, Art Bonhoc Jr. Thank you. Salamat, matsala. O ang atong buwelta, hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, vitamin C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang vitamina nga gi-endorso mismo sa atong doktor nga gwapa. Good morning, Doc Cheryl Bularon. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Yeah, come on. Buwelta ang istoryahan ta? Aha. Mao niya ang atong buwelta. Ang title, Welcome Back Kapamilya. Oy! Nakamove on na me! Intriga. Ah. Intriga? Here it goes. Good news, mga kapamilya. Gihinuklugan karon sa Senado nga ABS-CBN franchise aron sa Mao Marinyo. Mismong gaduso niini si Senate Presidente Vicente Soto. Hatagag tsansa ang Kapamilya Network nga makabalik. Ilabi na sa mga viewers ug listeners nga sabik na sabik. Alang sa Senado, way lami nga sa mainstream media way tarong kompetisyon. Ilabi na diha sa natad sa radyo ug telebisyon. And this is my take, labi na sa mga sabaan. Sayang kaayo kini nga kahigayunan. Ilabi na sa mga nahabilin diha sa kahanginan. Unta, pagkawala sa ABS-CBN, inyong gipanindot ang inyong mga programa. Aron unta, higugmaon ka mo sa baga kaayong mananaway masa. Apan tungod sa inyong programa nga puryagaba, ang inyong tulumanon wag yun magsaba-saba.
Look at this. Look at me. Sa gihimong survey, 4 ka bulan na ang milabay. Ang ABS-CBN migawas nga numero 1 gyapon sa mga mananaway. Bisan og 8 ka bulan na kini nga na shutdown. Yanong Pilipino Kapamilya Network gipangita gihapon. Ano ka ba? Daghan gyapon ang di ganahan mo tan-aw sa laing istasyon. Kay nawili ang kadaghanan sa drama, balitag, impormasyon. Dugay na ganing nawa si Cardo. Apan siya gyapon ang sikat kaayo. Psst. Di ba kinida kong sagpa ninyo mga mainstream media? Kay way ka pa si Ugda, siguradong madunggan di madugay nila. O kini, kulba kayo mga higala. Basig makurat na lang mo sa isang umaga nga nisyagit na ang tibuok nation og welcome back kapamilya. Time. Chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Camiguin's finest chocolate sabroso, chocolate Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Camiguin's finest chocolate sabroso, chocolate Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Camiguin's finest chocolate sabroso, chocolate Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Camiguin's finest chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Camiguin's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof. Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ah, lami ay. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay. Kain sa balita, kain sa kalingawan. Balik ang inyong mga kagahi, ang Hilas King, Bernie Bitok Huwag Bitok. ang inyong sulugoon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. O ato sang balikan ang atong poll question of the day. Kung muuyon ba mo nga patasan ang monthly nga mga bayro nun sa SSS. Kada tuig. Samahan sa sobra 50. Ingon ang oo. 38. Pila na? 38%. 38% ang ingon nga oo, dapat lang. Oh. Pero ang ingon ang mga dili, oy, mo pa'y pitos kayo.
63%. Ang letter C ningon nga, wa ko'y pakialam kay na shutdown me. 0. Why nananaw karon nga na shutdown. Oy. Kani gwapo kay ni kay kagahapon mo ni atong discussion kagahapon sad. Kay usa sa mga ahensya karon nga napuno sa kontrobersya, gusto po nila paingkrisan ang kontribusyon. Wailain ang PhilHealth mga kagahi. Sa ko pang giingon gikatagdang patasan karong bulan ang kontribusyon sa mga miyembro sa PhilHealth. Subay nini makauban nato karon ang akong silingan. Silingan de man ni kay Picas Village sa Tayo Manila. sa kanang taga PhilHealth ni siya. Taga PhilHealth na. Di na Barangay Gwapo? Dati. Barangay Gwapo 1997. Ikuha na isa sa PhilHealth. Siya ang hepe sa Cagayan de Oro Local Health Insurance Office sa PhilHealth Region 10. Okay. Ang silingan namo og akong ireklamo nganong nidagan na ang hams sa ilahang village karon. Kalisod na miglabay. Si Boss Marlon Arabaca. Boss Marlon, good morning. Happy New Year! Good morning. Happy New Year. Happy New Year. Maayong buntag sa inyong duha. Bern, may buntag silingan. Silingan Sir na Art, buntag. may buntag. Sir, kumusta na, Good sir? mo. Murag wa man gatigulang gabata maghapon Mamalim siguro ng PhilHealth. Di ako guys sa gingnon nga dool raman ta diha. Ihapit ra nako ang Biramax. Gahi pa man ka. Oh. Bati pa kaayo. Pero sir, dito naman kagaagi sa may dakong eskwelahan dapit. Hindi naman kagalabay dire. Dagan namuta mo dagan hams diha kanang samo kay balik ko ganan mauyog ba. Pili sir kay daghan magugkunoy mga apor diha sa inyo nga kutog kay mga daghan apurado. So okay, Sir Marlon, kanang paki-explain ani sa ato ang mga kagahi, mga followers and listeners of viewers nato sa ato programa about niining iduso nga usbaw o 5% no nga contribution sa PhilHealth. Yes. Oh. Na ang kaning increase nga i-effect unta nato on the first working day sa kasamtangang tuig is nunot ni sa paglagda sa balaod sa Universal Healthcare Law nga nalagdaan agtong February of 2019. So this is a 5-year gradual increase unta. Adili gali unta no kay in 2019 nag-increase kita up to 2.75%. Last year gihimo na tong 3% and this year under the law it is 3.5%. Nahimo kining controversial because sayod kita nga naa may pandemya nga atong giatubang nagsugod last year and then even spill over this year. Kita gali unta nangita man ta to be honest no and to be candid about it. Nangita unta kitag legal nga basihan nga kung pwede unta dili sa i-effect ang atong increase but we cannot find anything. That is why na mixed feelings ko kagabi no kana nakita sa balita nga si Presidente Digong willing mo sign og balaod for a temporary suspension sa increase sa mixed feelings akong giingon because sayod ko nga kinahanglan kitag dugang pondo upon on the other side also pareha man ta contributor sa PhilHealth kung naa ka ng suspension then meaning balik kita sa old rate nga atong i-implement. Di, para maklaro lang, di ba pilay minimum galing karon na nandan sir sa monthly? That is 300 in 2020. 300. 2021, mahimo ng 350. So from 300 may mo ng 350. Mo na minimum. Mo nang minimum pa lang na no. So mura ingana ng Pagsugod sa balaod, pagsugod sa balaod yun, it was 200 and then pagsugod sa Universal Healthcare Law nahimong 275 in 2019, lagi kay 5-year plan man ang increase. Pagka 2020 nahimong 300 and in 2021 nahimong 350. Dabi kang katong mga nawadag trabaho ani Sir Marlon. Unsa may ilang maayong himuon ani nga siyempre nawala na po to ang ilang PhilHealth nga contribution. Yes, mao ang atong pinaka-concern no kay supposedly kung nawala ang trabaho mo transfer ka agtong voluntary payment sa PhilHealth. How can you transfer there nga wala man kay insakto nga kinitaan kay wala lagi kay trabaho. Now in the event na may pamaagi pod, in the event nga ma-hospital kita simbako matakbuyan kitag balatian, na may gitawag nato nga point of service sa matag hospital nga makita kung wala kitay sufficient income, wala kitay igo nga kinitaan,
upon the evaluation sa kaning gitawag nato og mga medical social worker sa mga balay tambalanan, then isulod kita katong POS, the hospital will pay our premium and maka-avail kita gihapon sa atong benefits sa PhilHealth. This is one of the objectives actually kanang Universal Healthcare Law. Maunang medyo na ay pag-increase sa atong premium contribution kay dapat lagi i-cover gayud tanan. Na kay contribution or wala, so long as member ka, dapat covered ka sa PhilHealth. O so kanang mandatory gyud ba ni nga unsa? O kanang paki-explain ani daw ani Sir Marlon no nga kanang ginaingon nga tanang Pilipino automatic member sa PhilHealth. Oo, tama. Ana. So nagpasabot ba ni nga tanang Pilipino dapat na apoy PhilHealth contribution? Okay. Kanang giingon sa Universal Healthcare Law nga tanan Pilipino miyembro, two things ang gimugnaan na unta no, membership and contribution. Kung tanaw nato ang daan nga balaod ay ka maka-avail kinahanglan mag-uban ning duha. Sa Universal Healthcare Law kanang gitawag nato nga membership and contribution, ang contribution nga side ang imong taana is dili na nato tan-awon. So long as member na ka, nakapamembro ka na sa PhilHealth, dapat maka-avail ka. Oh. But then, mahimo lang siya nga in a way compulsory kasi siyempre si PhilHealth maningil manggipod tungod kay kinahanglan man tagpondo para makapadagan ni ining makapadagan sa insurance. Oh, if ever nga i-defer una kani, no? Pugnan sa gobyerno nga wala say mahitabo ani nga mga increase. Ang impact ni ini ibuta na to mawala na ang pandemic, di na siya may mong 5%. Kung ang imong bayro nun diya from 300 na imong 350, basin baka 2022 mahimo na ng 400 or 450. Ana ang posible, no? In other words, di gani malikayan kay balaod man ni nga wala pa yung mga pandemya. Oo, tama. Wala pa ang shutdown. Ana, kasi wala pa yung shutdown. Ano ibalik-balik maging man ang shutdown? Oh, yun ana. Well, anyways, atong usahan na to karon. Kumusta ho na to Guy Bern? Kini ato mga nakakita mga kaila, mga higala diya sa PhilHealth. Kani mga tarong gina ka Marlon, sila nga lip-lip bagundol. Kasi kani legal ninyo karon diya sir. Attorney Ayan, imong brother. Si Ayan Magno. Yeah, Uy, si Ma'am Merlin. Ano pa magyapon si Ma'am Merlin diyan? Yes. Hi, Ma'am Merlin. Ug tanan mga sao sa PhilHealth. Kumusta ang inyong moral? Ilabi na nga katong the past few months, grabe nga kulata, bunog, right hook, kanang uppercut, bang about sa issue sa PhilHealth nga ang inyong mga bossing dito, mga gikaintapang mga kawatan diya sa kanang PhilHealth. So, kumusta man pod ang moral diya sa labi na sa regional level, sa mga opisina sa PhilHealth nato, Boss Marlon? Patsada kay nga pangutana no kay apektado ba gyud ang atong kita nga mga rank and file. Medyo kato nga panahon gyud nga grabe pagkuso-kuso sa ato. Medyo dragging kaayo sa atong mga tiil nga mosulod sa opisina, ulaw kaayo maskin imong kaugalingong paryente or mga higala mangutana unya murag kag apil ba? Murag kag apil. So ang nakapahupay na lang sa among feeling agto nga murag walay gana mo trabaho is that katong gihimo sa Senado and subsequent kana ay mga kaso nga gihimo ang NBI para good ma-enlighten pud tanan. Wala man ta nag-ingon nga sadaan to sila no, pero at least na lang musugod na og tuyok lugar ko. Ay dili ino na to nga sadaan sila. Ino na to. Kinsa pa man ang sadaan ang janitor. Si Ayan Magno, si Liplip Bagundol, si Merlin, si Marlon. Alam kinsa man diyan nga wala. Luoy kayo. Ang uban. Luoy kayo ang mga trabahante sa PhilHealth. Mga mao ni sila ang grabing paningkamot unya kung makita bitaw nimo unya nakay madunggan nga mga tabaghak sus Ginoo ko kung wala ni masapon no. Anyway, hopeful ba kamo diya sa PhilHealth labi na kamo mga rank and file nga naagyoy maayong kahimuan o kahinatnan sang putanan kining investigasyon labi na sa mga PhilHealth executives nga nalambigit sa ingon. Grabe may ka-hopeful because nakita man namo ang political will ni ining administrasyon o niya ang iyang rumbo gayud katong mga korap. Dili lang PhilHealth, di ba? Dili lang PhilHealth. Gobyerno. Dili PhilHealth, halos tanan. Naunsa lang ng PhilHealth. Ang problema man ang PhilHealth, ako istorya Boss Marlon kadali lang sa
Ako sa istorya Berna. Ah. Kaniya. Ang problema ko ng PhilHealth kay kani mga tampala sa mga politiko, gihimo nila ning unsa ba? Example, manguhas lang ID sa PhilHealth, ipanghatag din sa barangay. Inon din ng mga taga-barangay. Oh, kamo ha, Juanita, Juanito, Pedro, member na mo sa PhilHealth. Oh ha, ang inyong mayor gyud, ang inyong congressman gyud, ano ning kamot nga makover mo sa PhilHealth. Amaw nga balaod naman lang automatic ang Pilipino ayaw na ingon nga tungod nako na membro na mo automatic sa PhilHealth. Mao na diha mga tabaghak. Correct. Napagani ron karong umaabot nga eleksyon kay hapit na 15 months na lang, 16 months na lang. Pag nagi madungog yung gamit-gamito ng PhilHealth, ay na inyo iboto kay bakak kana dakong bakak. Unya madamay na pud noon na si may gani wani na opo si Marlon Arabaca ning ilang sitwasyon do. May galing gwapo. Na-stress pa na ha. Tama ba ko, sir? Tama ba ko? Kamo, di man gud mo kariak ana, sir. Tama? Pero maunay Correct. gapanghitabo Pero- di sa kabaranggayan. Pero with the Universal Healthcare Law, sugod gali karong 2021, naatay moratorium sa pagpandawat anang sponsorship gikan sa mga local government units. Wala na nga na. Actually, Wala pili na. siya sa 5-year plan nga hinahinayon ka na siya wala. It's because Correct. kanila lagi pagpili kinsa Oh. ang recipient sa mga ID. Correct. Problema. Ana. Oh, di ba? So, mauna diha, madamay tong mga sa usa ka bulig Ah. nga saging na ay unggoy. Ana. Boss Marlon. Na-emotional ko pag yun ni Marlo katong iron na feel nga gikuso-kuso ang kuan kami ni Agi sa biyami atong gikuso-kuso po sa Senado. Sakit pa biyang gyapon namong gibati nga na nadamay sa mi nga namin dinay sa ganyan. Oh. Bitaw, Boss Marlon, salamat ining imo ang pag-explain sa ato ang mga kahanginan. Mensahe nimo in behalf sa ato ang PhilHealth labi na sa mga katauhan nga hinaot makinahinig balik ang ilang pagsalig sa kanini ang Philippine Health Insurance. Sa tanan mga sumusunod ni ining programa, ako lang giingon nga dili kita mawadan pagsalig sa PhilHealth ug sa tibuok nato nga gobyerno no. Kay tataw man kaayo nga gipaningkamutan gayud. Paningkamutan gayud sa tanan nga mahatag ang benepisyo nga angayan natong mahatag sa atong katawhan labi na ni ining panahon sa pandemya. Boss Marlon, dili kini ang katapusan namong pagsamok-samok nimo kay sa sunod amo pud kang imbitahon para may balang na to mga unsa ning mga sakit na covered sa PhilHealth kung Correct. kanang dili covered o naabag yung mga butang nga kinahanglang kubiran or naay mga butang nga di nahabulan. Oh. Ha? Siya pa sabot ni. PhilHealth. Siyempre, kung naka sa hospital, habulan mo. Mo galing. Sa sunod na pod, Boss Marlon. Arabaca, daghang kay salamat. Paki-regards ko diya sa atong mga amigo o amiga. Ilabi na itong mga single nga gwapa. Wala problema. Boss Marlon, Ayo. ang sakit to nga black ka kay ako'y hapit ang Biramax. Pangutanaw na lang nato si West Dinastikas Black. Sa Bikas Black naman ni Wesley na kulya. Sige. Ako ihatod na ako diyan Di na niya. Biramax. Ingnon po na siyang asawa nga. Ano na makayani niya, wala man talaga himo. Doa man ni kakapsol para sila doa. Thank you so much. Salamat. Marlon Arabaca, Chief sa Local Health, PhilHealth Region 10. Thank you, sir. Thank you. Again, Happy New Year sa tanan mga taga PhilHealth. O kang sa tanan niyo diyan. Oy, tepa sa. Yes. Ang Valencia Bukidnon, grabe paminaw. Oy, hello. Na ay taga California of California? US of A. Oh. Yeah. Bro, Bong Alcordo, happy birthday! Bong Happy Alcordo. birthday! Regards to kanimo, Sis May, Sister May. Happy birthday, mga taga Valencia, mag-ihaw daw sa baka. Pangato na mo, sulong sa ilaha. Bong Alcordo, birthday niya. Happy birthday. 7:36. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe, good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di ba
bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano nili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:38 sa atong oras, mga kagahi. Naminaw mo sa Home Radio 93.5. Tapos kung na mo sa online, basi wa pa mo naka-follow, naka-like, ato na mo sa Gahi ni Bay. Ano, ha? Paki-like o paki-share. Sa mga shares na ko, dagang salamat. Sa mga nagtanaw po sa Bitok University, sa mga nag-like, salamat po. Paki-follow me, ha? Ang atong gugmang giyak serye atid sa atin ng Biramax Capsule. Ang pinaka-gahi. Ang Biramax Capsule. Grabe, good ka. Di niingon nga para lang ni sa mga tigulang. Pwede ni sa mga 30 tahon, mga 40 tahon. Nga mugahi lagi pero tungod kay busy, kapoy, naigipambuhat. Di na mahatag ang ilang kalipay sa ilang mga partner. Mo nang kailangan mo na ay food supplement mo ning Biramax Capsule. FDA approved ta. 100% herbal ni siya, mga kagahi. Mo nang di ka mabalaka, ha? Mo nang mag Biramax Capsule yung katirada diyan. Sa mga angkol na to diyan, atong mga hilig kay nagbike-bike karon, mga hilig mag-outdoor activities. Kusgan kay mo pero usahay paghuman kapoy na. Mo na lang, wala din pulos. Siyempre, ang Biramax Capsule exclusively distributed by JB Pharma. Good morning dia ka Ma'am Jinky. Ma'am Jinky, Kuya Tats. Asa na ang listahan? Itawagan ako sa gapon. Ana, this week yang yata ang mga listahan. Grabe kayo. Grabe nag-ambak-ambak ang mga grocery outlets o mga kanini ang mga parmasya. Kay sikat na kadugay na gini silang gahulat sa Biramax kay daghan kay gapangita dito. Lalimang ka ang chismis, karton pa lang mugahi na. Grabe na gid ba? Oga, siyempre, daghang salamat sa Biramax Capsule. Siyempre, kabalo na mo, ha? Kung hilig mo og sikwate, ang tableya nga inyong gamiton kaning Sabroso Chocolate. Purely made by pure cacao. Mo nang lami kayo. Magpalit mo, ako i-suggest ninyo kung hiligin mo sikwate, palit mo naman din na sa mga online stores. Kanang batirol nga kuan dia. Nakita na ko sa post ni kuan Boss Gonda. Boss Limuel Gonda, nagkuan siya, nagsikwate siya, nagbatirol. Nagbatil. Nanguntahan ako asa mapalit na sa mga online store. Katong burag takuri, dili takuri kanang bura sa og butanganan pero silver siya, dito niya siya mo mismo ipabukalan. Tapos nadan kay katong stick gyud nga mo imong ituyok-tuyok para mas lami, mas manamnam nimo ang ang sikwate. So adto na mo, bisita na mo sa mga convenience store, mga pharmacy, pangitaan ninyo ng Sabroso Chocolate. Very healthy, ha? Alas 7:41, ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap.
Nadugay ba kayo mula ho sana? Mahirap talaga maging okay. Mahirap talaga maging heartthrob. Heartthrob. Heartthrob? What do you mean heartthrob? Heartthrob. Crush ng bayan. Binog trapo nga kasing-kasing. How are you, brother? Good morning. So far, I'm very fine. I'm early morning, wake up in the morning. Sa oras ka ng brad? Wow! Grabe pag-urilo mo yan. Sa oras? Sobra ni atong New Year ba? Sa oras? Ha? Ipakita sa kamera. Sa oras galing? City, mga kapre. Siyempre, yan na po ang ating Litos Quote of the Day! Gipanawagan si Lito Inglesero ang iyang Quote of the Day. Hope is seeing light and in spite of being surrounded by the darkness. Sige, paki-explain. Ang imo daw pangandoy naglili ang kahayag. Seeing man the light. In spite. What do you mean in spite? Nag-inom ka. Sa inom? Spite ba? Spite. Sprite man to, Sprite. Being surrounded by the darkness. Gipalibutan. Bisan pa gipalibutan sa kangit-ngit. Yeah. Muna gitawag sa Bisaya pagbidlisiw sa adlaw. Ito na po ang atong letter. Sumpay sa itong gugmang giyahak serye. Dear Kagay Bernie, Kagay Lito. Dear the hard Bernie and hard Lito. Ang akong uyab nga si Cardo, ako na'y nang hanggat. But my boyfriend, the name is Cardo. What do you mean nang hanggat? Invite. I will invite to Dok. to hammer me. Apan dako akong kakurat. Then I will shock. Nakurat ko katulo. I will shock. Ha! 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 Kay diligid siya, musugot. Why did not be... What do you mean? Why did not be forced to hammer me? Labo ng ubang mga lalaki gusto nga dukdoko ng mga uyab. There's a lot of kind of boy always be hammer the girl. Pero siya, wala gin musugot. But Cardo, I did not be see yes for me. Nagduda na hinoon ko. There's something, Cardo. Basig bayot kini si Cardo. Cardo is what do you mean by it? Gay. Kind of boy is gay? Muna na ko'y mga pagduda. There's something in my life. Uy, ano tayo po? This is the starting of love life. Munit, pag-ilis na inday. Samok kayo ka. Kabalo ba? Samok ay. Pag-ilis na kailaing kita na dahil. Samok ay, wag yung ka nagtintal. Grabe, doon ako ka-oras naghubo din iba. Pag-ilis na dahil kay gipaak na naglamok dahil. Kabalo ba ka dahil? Ang giingon sa Biblia, dalon sa altars kami niyoon nga putli dahil. Walay buling kunot uman sa kailangan virgin siya dalon sa altar dahil. Hala, Muna nga, ako dahil. O dahil. ka nagsaba nga, pastor dahil ka dihay, uy. Muna dahil, dili sa ko, di ta ka nako hilabtan once nga di pa ka nako madala sa altars kami niyoon dahil. Kabalo ka, Cardo, naigiingon nga kuan ka ng 3-day trial. Dili ka ganan og free taste. Free taste lang good. Dahil sa amo dahil, wala man may anang test dahil. Ang gusto na ako nga, kanang virgin, kada ko dalon dahil. Pero grabe kayo ka. Uy, wag yung kamaon. Nag-shame ba yan yung ko para wala gay sagbot? Bisag unsa pa nakaupaw pa sa akong agtang dahil digid ko matintal ana dahil. Abili mong kamot, bi. Hawiri. Ay, ginoko. Hawiri. Ay, ginoko dahil. Ay, ginoko dahil. The alcohol ni mo dahil. Ay, kay kong alcohol dahil. So, tiro ko tinood, Cardo. Bayot ka, no? Ay, ginoko. Ha? Si bayot. Lalaki kong dako dahil. Lalaki? Ang tinood nga lalaki,
pag na'y babaeng naghubo, wala na, diretso na dayon. Day, Dugdog na dayon. Gigahi naman siya day, pero gipugngan ko na siya day. Kaya dili ko gusto day. Nga, wala ko'y puangon nga. Tao day, kaya na uban lalaki day. Mura yun na lang ipangando day, nagkakuha ng biyaan ka day. Ang ako day, di ko anas ang ng lalaki day. Samo kaayo ka do. Pag-ilis day. Sao man ni, uy. Tabunin na nila yung luod kita na day. Saan na day? Nag-order pa naman ko og lumi para naipadugan sa usog. Tapos, napagisagol nga pinirito para at least basa. Kabalo ba ka nga pinatiskig yung kayo ni siya Ang pinirito day? Ang lumi. Pinatiskig ang lumi. Kabalo pa ka nga labas kini nga isda. Ang pinirito day? Dili ang lumi. Sus! Kabalo pa kapag serba ni kanina nagbukal-bukal pag yun ni. Ang lumi day? Ang pinirito. Ay, giplastar na gina ba? Sama ni, uy. Day, ani na lang day. Mabot lagi puntaan na nga mga punto day. Pero sabi ko sa tinuod, bayot siguro ka, Carlo. Lalaki bayot ka, bayot. Lalaki ko day, lalaki. Bayot. Lalaki. Bayot ka. Kung bagong taga, lalaki ko. Sige. Ano di mo ko patulan, Bi? Sige, so kung bagong taga karon. Na. O ano mo lalam ko naman sa mong shoulder bag? Sige day. Ha? Ayaw gigok tintala day, kaya mahinahin ka tagit ka day. Sige na, bilas na ba? Dili pa karon ang panahon day. So dili yun? Dili. Last na yun ni? Dili day. Talawa. Ari ko day. Hey. Di ka? Di ko day. Di ka? Di ko ana day. Nansa man ka lang. Ay, inuktok man. Ilo magkikadya, di magkagatingog-tingog. Wala naulaw kay ko sa akong gibuhat. Na ang ending ako pa'y babae. Ako pa'y namugos nimo. Sorry na, good. Pasensya man, good. Kay, normal man yun na sa ato nga tao, pero para man good sa ako nga, kuhan yun kay na siya ka ng balaan kay na siya nga butang lang. Pero, ano man lagi ng kasagaruban mga lalaki, Bi? Nanguban galing, bisag wa pa mo uyab. Gitilawan na din nilang mga babae. Hindi man ko pareha sa itong DJ lang. Oops! Kabalo ka. Di pa suguon mo, kam-kam. Pero, magkaunaw naman sa tagdimay. Pero sulti ko sa tinuod. Bayot ka, dili. Sa tinood lang, lalaki ko, pero gusto man gud na ako kanang before na to na mahitabo. Kanang nakita sa plastar nga panahon ba. Kaya gonna be the proper place na tapos. Pero, basta ako, sorry po kayo, marang naulaw kay ko nga marang ako'y nag-una-una, ako'y namugos. At least nakakita na ko sa naong nga tinuod. Namday alam ang kilid lang ba? Ay, di na ginamausap, oy. I-promise gina ko nga di na mausap, di nagyug ko mo otro mga gatanggat pa sa imo, oy. Ay! Sige na lang, sa sunod nga panahon ka nang mo man lang itagkasal, mabot rata. Pero, ambot lang ko, malipay ba ko, labo na ko yung mga uyab sa una. Matingala ko kay sa una ko mga uyab. Gusto gyud dayon nila nga. Matirahan din ko, maduktukan din ko. Naman gay pero ikaw lalaki. lahig yun ka yun. Nailalaki ngon ana nga ilang lang yung ipangandoy nga. Kanana gyud. Dahil nagkahuman biya ana ka tanawon sa naitabo. Pero di gyud kabayot. Di ko mayot lalaki gid ko lang. Kaisa ra kabalo na ko. Kaisa ra gani ko ng laki bayot na lugar na. Basi na kay buni sa hita no. Agas. Ibon sa layga wala. O basi dagay up imong lubot. Wala. Di ang ako lang gid nga. Sige, pakita na ko sa imong lubot, Bi. Kung hamis ba, Bi? Oo. Alagang. Di ko lagi ng mga puntik-puntik lagi. Argo biyang isabon na nila. Ay, pero sa tiyon alam, medyo nawadaan ko gana, oy. Sa tiyon alay lang, nawadaan yung ko gana. Relax na good. Naragay time lang ambot ba, oy? May tabo na lang. Kalimtan na siguro. Ambot, di na ko mo text ni mo. Bahala ka kung di yung kaganahan sa kuha. Di na lang yun ko. Love naman ka, pero ambot lang yun. Anay kaya mong lang love. the proper time. Di nagyug ko, mutuan na. Basta sorry na, I love you. Ay,
Ambot ba? Sorry. Di lang takutob kay na isog ra ba kay namong security guard o tanay dala ra ba bulldog. Sus, lain na ba na kay mamaak ra ba gyud na? Ang security guard. Ang iro mo na ito. Ataas kay nagdila. Ang bulldog. Dili ang among kuan security guard. Tanawa na takda na sagko. Pero in fairness, bago ilang uniform. Ang guard. Dili ang iro. Grabe, kusog. Kinakalas kina sila og dog food. Ang bulldog. Ang security guard. Pero grabe kina. Daghan kina siya babae ay. Ang guard. Ang iro. Grabe, kusog kina mukaon. Grabe kay mo paak pag yun. Ang bulldog. Ang amo security guard. Pero sige na siya bit-bit og shotgun. Ang guard. Ang bulldog. Pero lain na tayo purma, oy, gagmay kay mga tiil, oy. Ang guard. Ang bulldog na. Ang bulldog. Ang duha. Ang duha. Ang gagmay. Naulog yung ko sa akong gibuhat. Mga kagahi, wanag yun ko, nawanan ko gana sa akong uyab. Pero naulog kay kung anong ako'y naguna-una, ako mo'y nang hanggat. Ta mga halos 3 ka oras ko nakahubo, wag yun ko mabirahi. Ay. Nakauna-una na lang yun ko siguro nga magpaduding aning koan. Sa guard? Dili sa bulldog. May panipaspas mo tilap. Ang bulldog, ang security guard. Basta, ang ending, nakaunaw na ko nga murag di siguro ko niya lab. Akong ginahuna nga siguro, lahi siguro yang gusto. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Of the day, ang poll of the day. Okay po ba mo nga idusog usbaw? Ang idusong usbaw sa SSS contribution kada tuig. Ang niyong Ingon, oo, oo, pila? 22%. Niingon sila nga kailangan kay kailangan tagpundo. Ang Ang dili- ingon og dili. 70%. Grabe kadagan. Ang ningon na way pakialam kay shutdown me. 7. At least na isa. Nay kapamilya nga natin. 7%. Happy birthday diya sa Davao kang Assistant Regional Director Amites Bragat. Happy birthday. Butyo, kang Jan Alexa. Good morning. Sa tanang mga nag-birthday po, happy birthday. Sa mga taga Valencia, agtula mo sa Balayan Lambong Alcordo. Sulong na sila dito? Sulong nga lang dito. Ako'y bahala. Ako'y bahala. Agtula siya. Greet lang mo happy birthday. Aran niya. Oy, thank you Lord. Gwapo kayo ang weather karon. Init-init ang mga labunon. Ay, tayo, pastor, Ang mga basa-basa ibulad, katong mga basa-basa ibika para mo mala. Okay, kang Ron Alaba. Ang garbage collection sa CDO, kumusta na kay Morag 2 weeks naman diri sa Makanhan, wala kuha mga basura. Okay. Pasig na pasig wala niyo tunuli itong Pasko. Lagi-lagi itong envelope nilang yatag. Jess Perotso, hello dia. Regards ko ni Lito Inglesero. Attorney Chubasco Kainia, good morning. Siyempre sa ato ang presidente sa Fans Club, Joy Martinez, diya sa USA. Catherine McLean, hello. Hello. Clifford Mihila, good morning. Good morning. Manny Bularon, Kapitan. Kapitan, musta? Happy New Year ni mo dia. Raymond Carmilotes, good morning. Og na ibingka gidala. Ay, ni Joe Als dia sa Apubel, lami ka na yung bingka dia. Brad, salamat Brad. Salamat ninyo ha, grabe Salamat kayo. Grabe kayo, ma-feel mi ana. Madadadali ka ng suman, puto, karumunta ka nang nagpalagbing ka. Salamat kayo. Nagpadalag ka ng pamahaw. Neobandri Sardinas. Salamat kayo. Salamat mga homemade products na ginapadala diri. Salamat po kayo. Thank you. I love you all. Ana, no? Kamo na gyud.
ato anang kuanon. Unsa man na? Daghang salamat kaninyo diha. Okay na, katong mga gusto mo tanaw sa mga previous episodes, makita ninyo sa YouTube channel namo Gahi ni Bay among gina-upload dito. Tapos ang among kung gusto mo Spotify lang, kamulo mo drive, maminaw mo sa among programa, adto mo sa Spotify, i-search lang ninyo ang Gahi ni Bay podcast. O syempre among Facebook, kung wala pa mo naka-share, salamat daan sa pag-share Gahi ni Bay. O pwede sa mo PM ka namo kung namoy mga nailang nga mga tao nga maka-inspire ka ninyo. O na po mo i-suggest na pampa-good vibes na mga topic kay again sa Gahi ni Bay, mo na mong gusto nga istoryahan diri. Kana bang pampa-good vibe, ma-inspire kita, ano ba, makatabang. Kaysa magstorya tawag ka ng mga kagulanan about COVID, ang COVID na pamangyod na. Ipaiba ta diri sa Gahi ni Bay kanang medyo pang lift up sa atong mga kinabuhi. Unya mga kagahi, kuan pod at ang ipon bininyo ni Bernie no kay dunay ni salig namo gyud, mi partner ka namo kaning Zushu Pacific. Di kani kuan niya from inspired sa Zushu China. Kung naamoy mga nahibalaan labi na sa mga pribado, gobyerno nga gakinahanglan og mga heavy equipment, kani world class, top of the world. Yes, number 1 sa China. Oh, niya. Kuan ni siya, one of the top 5 in the world nga supplier, manufacturer og mga heavy equipment. Unya naapot kani mga construction nga mga projects. Yes. So dire sa mo yun gahi yun. O galing gahi. Oh, okay. Pag muhumok, simintuhon naman na. So good morning dia sa mga taga Mortar Masters. Mortar Boss Noel. Oh, labi na ka nga Boss Dodong Husol. Oy, Boss Dodong. Maya. Gaan kaya kung love yun sa imo, Boss Dodong. Oh, ka nga Brad Noed Briones. Bad, Boss Noed. Ka nga RJ Yakapin. Di lang kita kumpiyansa ni Boss Noed kaya na'y traidor nga wine ang ginaserve. O yan, nabo na siya Aji Santos. Boss Aji Santos nga tig subaybay sa gugmang gihak. Ang problema niya kay gusto mga yung leakage. Bay unsay nahitabo bay anong nibalibad to bay? Bayo to bay no, bayo. Unsa ending? Unsa mga nga Lunes pagaling. At ang anto Birnes. So, daghang salamat sa iyong mga pagsalig sa itong mga salamat programa. Salamat. Okay, atangin si Bernie na si bagong drive-ban next week. Ayo kay Ibo. Uy, happy birthday, Uy, Kagay Art. Again, magpasalamat ako sa pagsalig sa Westwoods Village. Board of Directors. Ang una dayon nga problema nga akong atubangon, unsaong pagsingil sa mga homeowners nga dili ka bayad og mga monthly juice. Happy birthday, Ma'am Lilia Muring. Happy birthday, Ma'am Lilia Muring. O siyempre, wala tayo igong panahon. Magkita-kita na po kita ugma po. Susamang takna, susamang istasyon. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa itong katilingban. Kini ang iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O siyempre, numdumi, mga kuya, mga koy, mga angkol, mga brad. Ang bana nga gahi, kanang perti ka gahi. Sa uban, di naging mulingi. Kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang naginusara, pinakasaba, pinakabibo, very inspiring ang programang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. Seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like